Mike, angut-angutan na, Mike. Ay na, apo kabsat, nagdamag ka pa'y. Apo, kung nakamalanood na tagluto iti buro. Ay na, apo kabsat, amok nga nalami is iti panawon. Ganay, pang pangaasi mamat. Dumigos ka mamat. Tanay, angot mo kayo lang dayta, idilas kwek. Yan. Kung magiging jowa mo ako, ano ang ipapakain mo sa akin? Comment lang sa section. Inang! Di ba kung nakahanyo bulbulos ni Blackie? Ay naapo, inyo man datakulungan nan. Mabisin na eh. Kumamat man ti tao daytan. Sabi nila, marami daw maganda sa mundo. Bakit? Marami ba ako? Nya ka na? Ay na, sino ka tandagaya may? Kastagaan tinapintas tatan. Ay na, kaslakurad nga nakabusingan. Alay! Nakay, Ya, ang utamang dito yung nabanglas sa matan. apa ya? Kano pa yato ya? Di Pasko pa, kanirep mo. Ya, spaghetti pa yato di Pascal? Kinakaref mo, ang utaman, nabanglas sa matan. Kasla umal sembutin bakit? Ramanam gamin ah. Kasi kaaraman naman, nabanglas. Ay na, apo. Sila nabanglas mo. Sabay. Nabanglas? Banglisay. Gaman naman. Nabanglas? Banglisay. Ay, nabanglas nga talaga lakay. Paribertaw! Umay kayo! Dito yung palain tong rabi! She say shit and they ain't say nothing. 100 motherfuckers can't tell me nothing. I bees in the trap, bees in the trap.